Atong i-welcome karon Sister Jerilyn naglapakan nato kay Gina. Para sa inyo. So ano ba ang song? All the way to your courage. Amen. Pindot tayo mga baga. Ikaw na sa mga baga. Ayaw na sa kapan. Hindi mga baga. Courage. Courage. Kadasig. Kadasig. Salamat sa inyong mga story guys. Ito ang karoon din naman yung mga dasig. Kaya ang panahon na kita manasigo sa pagkalaga ng tunggoy ng Diyos. Suko na lang nagturong. Suko na nagturong. Dahil na wala nagturong.
karon mo igsunan, mo na noy ibiyan daw sa pag-alagad sa Ginoo. Mo na noy ilayo niya sa pag-alagad sa Ginoo. Mo na noy iyang tayo mabungkag na sa malayo nun sa grupo. Pero karon mo igsunan ato na may balaan ng acceleration ni aday mo igsunan. Kadamo natin problema, damo ta mututot, dili ta mabungkag, dili ta magkawala, magkadungtot ta ita, magkinansan na ita. Kay nariya ang panalangin sa acceleration sa Ginoo. Bisan ay problema ito bangon, bisan tagtaro pa sa mga pagsulay. Dili mabungkag Ginoo, magdapok maginunitay, ang kainit sa presensya, among matagamtaman Ginoo, o ang panalangin among niusahan, hindi isulayan, hindi puti panalanginan, hindi nasugod ng pangalagad, hindi puti Ginoo, imong sugaton sa imong pagbalik, hindi na pagpangalagad Ginoo, magasugod kami, grabe ang atong sulay. Ang manigudit sa pag-alagad sa Ginoo, taliwala na ng pagsulay, nagpadayon gihapon sa pagtuntun sa pag-alagad sa Ginoo. Excited gihapon na musimba, bisan na mga pagsulay. Excited gihapon, wato simbahan, bisan na doon ay problema. Malipayong gihapon, bumaktas, bisan wala sakyanan. Malipayong gihapon, wato sa simbahan, bisan wala ang pastor, bisan wala ang leader. Malipayong gihapon, ang iyang kasing-kasing, nagwalagad